Masterclass, the sports series, Malampusong gipahigayon sa Bacolod City. Young hoopers mapasalamaton sa ilang mga nakatunan gikan sa nabantog nga mga basketball players. Anong report ni Mark Reggie Abella. Jam-pack ang gipahigayong GMA Masterclass Sports Series sa University of St. LaSalle, Bacolod City. Daghang mga estudyante ug atleta ang misalmot. Tinguha nilang tanan nga mamahimong malampusong basketball players, susama silang mga mentors sa sports clinic nga silang Philippine basketball legend Noli Locsin ug NCAA St. Benil player Miggy Corteza nga puros taga Negros Occidental. Gitudlo ni Corteza ang speed ug endurance ug pagbaid silang footwork sa mga young hooper. Siguro as early as now, ang advice ko lang sila na ang duwa na words na i-impart nila sila mga self na imong nila best to work hard and dedicate themselves sa sport na palangga nila. Samtang nagmalaumon si Philippine basketball legend nga si Locsin nga daghan pauntang mga players nga gikan sa probinsya ang maila sa National Basketball League. Panaunta kung sinong masunod na Alvin Patrimonio na Johnny Abariento, Alan Kaidik, Samboy Lin. So I'm hoping na makitaan naton sila sa potential tag future. Kini na ang ikaupat nga hugna sa GMA Masterclass Sports Series kaabag ang National Collegiate Athletic Association kon NCAA. On behalf of the NCAA, I would like to thank GMA for creating this masterclass and to teach the kids. So that's our goal really, is to teach the kids, impart also yung mga techniques and strategies from Manila. Hugot ang suporta sa USLS Bacolod City nga sila ang napiling venue sa programa. Ang grade 10 student nga si Juan daw bitbiton ang mga nakatunan sa GMA Masterclass Sports Series sa iyang mga umaabot nga duwa. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang, Bisdak.